Okay, good morning sa tanan. Salamat sa Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo sa matag usa nato ka kinabuhi. Ako nagaampo nga naamos mayong kahimtang o pabor sa Ginoo ang tanan. Tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, yatagan ni bag-o na po nga adlaw ug gipaboran ta niya sa tanan nato ang mga sitwasyon, no? Unsa may inyohang mga sitwasyon ya pan wala ko masayod. So walay malilong di sa tumboy nga Dios, masayod siya sa tanan natong gikinahanglan sa matag adlaw, no? Okay. Una day pasalamat day ko sa akong mga followers diha, no? Shout out sa tanang followers, um, sa tanan mga vlogger diha, no? um, Palihog lang kog follow ani nga page. uh, so kumusta mga igsuon, no? Itay salamat sa Ginoo kay bisan tuon nga naay mga sitwasyon nga gitugot ang Ginoo sa atong kinabuhi, diha kitang gigunitan nga dili kita makabuhi. So nakapadayon gyapon ta uban sa tabang sa Ginoo, kay kung wala ang Ginoo di man ta makalahutay, no? Tungod na po na sa Ginoo nga nakalahote ta sa tanang adlaw, no? So kato lang guys. So ampo amping abante, to God be all the glory. God bless.